Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya nato nga mga katawhan nga matuuhon. Aniha kita sa labing balaan nga mga adlaw ang Semana Santa. Ato kinigisugdan kagahapon Domingo nga gitawag og Bendita sa Lukay. Apan atong hinumduman nga si Jesus mao gayod ang sentro sa atong kinabuhi. Hinaut unta nga ang inyong banay adunay panahon sa kahilom aron ato nga maaninaw ang kabililhon nining mga adlaw nga balaan. Akong hangyoon ko kamo nga aduna kitay mga penitensya nga pagabuhaton. Aduna kitay mga idili sa atong kinabuhi aron atong masinati usab ang mga pag-antos sa atong Ginoo. Atong hinumduman nga adlaw karong Lunes, Pitsa 30 nining bulan sa Marso ug kagahapon Domingo, Pitsa 29 atong gisaulog ang una nga adlaw sa mga penitensya sa atong Ginoo. Busa sulod nining mga adlaw, Domingo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes ug ingon usab sa Sabado atong pamalandungan ang mga pag-antos, ang kamatayon ug ang paglubong sa atong Ginoo. Nindot kayo kini kung ang usa ka banay doon nagyoy panahon nga mamalandong. Hangyoon nako ang amahan, inahan ug ang mga anak. Labi na gyud ang amahan nga mo'y mangulo aron bisag mulingkod lang. Mubasa sa ebanghelyo unya pamalandungan. Iyampo usab nato ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Aron mohunong na ang gubat tali sa Iran ug sa Amerika nga migiduyugan usab sa Israel ug ang gubat sa Ukraine ug sa Russia. Hinaut unta nga atong pamalandungan kay kita sayod nga nining mga adlaw kita usab nag-antos sa kamahal sa palaliton tungod sa maong gubat nga nahitabo dinha sa Middle East. Ang hiyon ko kamo nga mulitok og mga pangamuyo pag-ampo alang sa kalinaw o hinaut unta nga ang matag banay dunay panahon sa pag-ampo. Nining adlong Lunes, Marso 30, ang atong ebanghelyo nining adlaw atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Unom ka adlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania diin magpuyo si Lazaro ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay sila panihapon alang kaniya ug si Marta mao nagsilbi samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kan-anan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag tunga sa kilong pahumot nga mahal kaayo nga hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Unya, usa sa mga tinun-an ni Jesus, si Judas Iscariote, ang magbudhi kaniya miingon, nganong wala man hinuon kini ibaligya, maong pahumot, ug 3 ka gatos ka denaryo, aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundi dili tungod kay kawatan siya. Siya mangdod mao'y gipiyalan sa puntil nga sulanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw siya did-i nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa ka dakong pundok sa mga Hudiyo nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa nangadto sila didto
Nangadto sila dili lamang tungod kang Hesus, kundi aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Hesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo na miya sa ilang mga pangulo ug mituo kang Hesus. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, sa ako nang gikaingon, adlaw karong Lunes o ikaduha kining adlaw sa tong pagsaulog sa mahal nga adlaw. Aniya na gyud kita sa Semana Santa. Ug ang atong ebanghelyo nga pahinumdum kanato nga dinha sa paghandom nato sa mga balaang adlaw, importante gyud kaayo usab ang atong pagpakig-uban sa atong Ginoo. Nindot kayo kining ebanghelyo karon kay ang atong Ginoo mibisita sa usa ka panimalay. Ato yung hinumduman nga ang panimalay mao gyud sinugdanan sa gamay nga simbahan. Ug didto si Hesus misulod. Didto si Hesus nakig-uban sa iyang mga amigo ug amiga. Nagpasabot kini nga dinha sa panimalay nga mao ang gamayng simbahan, ato gyud ay nga iuban, ato di ay gayud nindot gayud di ay nga makig-uban kita sa atong Ginoo. Ug dili lang kini ang mao nga gisulti sa ebanghelyo karon. Gihatagan usab o dako nga punto ang bahin sa to fix our gaze on Jesus. Kana bang ato nga itutok ang ato nga mga panghuna-huna, ang ato nga kasing-kasing nganha kang Hesus. Atong mabantayan nga gibisitahan ni Hesus si Marta, Maria ug si Lazaro. Unya si Maria ang iyang huna-huna alang nagayod sa atong Ginoo. Ug dili ba mao man gyud na ang importante sa atong kinabuhi, sa ato nga pagkamatuohon, importante kaayo nga ang atong panghuna-huna anaa gayud nahalansang kang Hesus. Kay kung ang atong huna-huna nahalansang kang Hesus, kita magahimo gayud og mga butang aron malipay ang atong Ginoo. Atong nakita nga si Maria sa diyang liabot si Hesus, sanglit focus ang iyang hunahuna alang sa atong Ginoo, mikuha siya tunga sa kilong pahumot nga mahal kaayo gikan sa lunsayng nardo. Unya iyang gibubo sa tiil ni Hesus ug iyang gipahiran sa iyang buhok ang maong mga tiil. Ipasabot sa karaan sa mga kinaiya sa mga Israelita, mga Hebrawanon, kung sila mobisita sa usa ka balay, ang ilang unahon gayud mao gayud ang paghubo silang sandalyas, unya sila manghugas silang tiil. Nganuman kay naaman sila sa disyerto, abog man ang ilang mga tiil, hugaw man ilang mga tiil, ug usa sa ilang mga ritual mao ang pagrespeto sa maong panimalay ug sila andaman ug ihugas sa maong tiil. Apan dinhi sa tong ebanghelyo, dili usa ka ordinaryong tubig ang gihugas sa tiil sa tong Ginoo, kundi usa ka pahumot, tunga sa kilo nga pahumot nga gikan gayud sa lunsayng nardo nga mo'y gibubo sa tiil ni Hesus nga gihimo ni Maria. Usa kini ka pamaagi diin gipakita ni Maria ang iyang paghalad siyang kaugalingon alang kang Hesus. Dili ba mingon man ko nga sa atong kinabuhi, sa atong pagampo, sa ato nga pag-apil dina sa santos nga misa, ato gayong ipunting ang atong panghunahuna kang Hesus. Nga ilansang gayud nato ang atong hunahunag kasing-kasing ngadto sa atong manunobos. Ug dinhi gihimo kini ni Maria, ug siya maoy nakahatag kanato og pagtulunan nga kun anaa ang atong Ginoo
ato gayud siyang serbisyuhan o gatagan sa maong pagtagad, labaw pa sa atong pagtawgad sa mga emperor o mga presidente sa atong nasod. Ug gihimo kini ni Maria, gipakita niya nga si Jesus adunay dakong bili sa iyang kinabuhi ug mao nga iyang gihalaran, iyang gipahumutan ang tiil ni Jesus o iya pagyong gipahiran sa iyang mga buhok. Unya, ang nindot dinhi adunay komentaryo si Judas Iscariote. Siya miingon nganong wala man hinuon kini ibaligya ang maong pahumot ug 3 ka gatos ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Nahinumdum gyud ta ani no. Nakana bitang panghitabo karon sa ato nga nasod ang bakay nining ghost projects ug ang mga substandard flood control projects nga gikawkaw sa ato nga mga dili maayo nga mga congressmen and congresswomen o mga senador. Ako ning giklaro ha kay dili man tanan nga dautan ang atong mga congressmen ug dautan ang atong mga senador. Dunalay mga dautan nga gahimo niini in connivance sa mga DPWH. Mabitaw ning DPWH adugay na magyud ni silang mura bag gipanghimaraot sa ato nga katilingban kay very kuan mo gyud sila sa gani sa dito po ko sa Basilan giingon man nga kanang basta DPWH kada proyekto dili mahuman kay doon naman sila porsyento. Mao ni ang nakalain ang dili maayo sa DPWH. Mo na nga kining inyo nang tarungon DPWH mga engineers kining tarungan ninyo ang pagpahigayon aron ang mga tao mausab ang ilang pagtan-aw sa DPWH nga kining puros lang kurakot, puros lang porsyento kada proyekto dunay porsyento, DPWH dunay porsyento kada proyekto. Murag dili gyud maayo na mo na nga kanang klaruhan ninyo mga DPWH. Kamo man ang kung nagtuo mo nga kanang wala mo gipanghimaraot sa katilingban, gipanghimaraot mo kay wala man malipay ang mga katawhan labi na gyud nay dalan gubon nga ang mga gubaon nga tong dalan dito sa kabukiran wala noon ninyo ayuha nga ang kana noong dinanoon nga makita nga magalisod-lisod 5 pagali ka tuig 3 pa ka tuig gubon nga ang dito noon sa kabukiran nga wa gyud katilaw og mga semento wala no ninyo ayuha mo na nga ambot lang ninyo DPWH nining panahon sa Kwaresma importante unta kayo nga doon na mo'y kanabitang change of heart. Kana bang mag-usab ang inyong panghuna-huna o kasing-kasing mausab aron adunay kaayuhan ang ato nga katilingban nga dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Lisod jud kaayo. Ako ning nahisgutan tungod kay kini si Judas Iscariote ningon manggod nga ngano man na ibaligya aron ibaligya nagtulo ka libo 3 ka gatos ka denaryo nya ang halin ihatag sa mga kabos nga ningon mang diri ang sa ebanghelyo gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos kun dili tungod kay kawatan siya manggod mao'y gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta og nabatasan niya ang pagpangawkaw niini mo na nga ato yung hinumduman ha dili yun maayo maman bitaw na ang mga pari ako yung pirming ingnon nga kung dunay mohatag ninyo klaruha yun dunay mohatag ingon unsa man ni para ako ni o para sa simbahan bisan diri sa akong kaugalingon dunay moanhin ako mohatag mangutan naman ko para unsa man ni ang imong gihatag nako ug mingon kay siya para na sa imong mga pastoral needs o akong pastoral needs akong itabang sa uban pero kung mingon gali nga kining kuana kanang para na sa mga galastuhan sa simbahan akong ihatag sa chancery pero kung pamaagi aron akong mamahatag alang sa mga kabus ako po nang ihatag yon
dili man kun mutago og kining dili pud ako, dili ta mangawkaw, kinahanglan atong puy-an ang kamatuoran. Ug mao kini ang gihimo. Mao kini ang gihimo ni Judas Iscariote. Og niingon dinhi nga nabatasan man niya ang pagpangawkaw. Muna nga ningon siya baligya na kay tingalig kalang maayo pa na kay ron tulo ka gatos ka denaryo atong mahatag sa mga kabus apan ang iyang intensyon dili pagpaambit sa mga kabus sa kwarta nga mahalin, pero kung dili aron iyang ibulsa ang maong salapi. Pero unsay gisulti sa atong Ginoo? Atong Ginoo kuan po kayo kining Ginoo gyud. Moto sa pasagdi. Pasagdig ayaw did-i kay ang iyang gihimo maoy pagpangandam alang sa akong lubong. Atong hinumduman nga sa kinigong atong hinumduman na ang tulo ka hari, di ba ang tulo ka hari sa pagkatao sa atong Ginoo, adun naman sila gihalad, bulawan, mira ug insinso. Bulawan tungod kay siya Ginoo, insinso halad sakripisyo ug ang mira pahumot. Ug mausab kini ang gipakita karon sa atong ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo ni sulti nga kining pahumot nga gipakita nga gihalad ni Maria aron ibubo ug ipahumot sa tiil sa atong Ginoo moy usa kapag pakita nga itagana unta alang sa paglubong kaniya. Muna nga nindot yung kayo ni o simbolo kini sa taliabot nga kamatayon sa atong Ginoo diin doon nagipahumot nga ibutang aron dili madaot ang iyang lawas. Pero sayod kita nga ang atong Ginoo wala man madugta kay ikatulo ka adlaw nabanhaw man siya. Unya samtang si Maria, si Marta ug si Lazaro focus ni Jesus, doon na po yung mga pundok sa mga tao nga mga Hudiyo nga gustong mutanaw ngadto kang Lazaro kay gibanhaw man si Lazaro sa atong Ginoo. Pero ang ilang kaikag nga mutanaw kang Lazaro aron ila pong giplano unsaon nga ila pong patyon pag-usab si Lazaro. Kana bang pundok sa mga tao nga kana bitang nagplano og daotan na mao gyud ning kana bitang sa politika nato ron. Sa politika nato ron bisag kining ang ato nga kuwa do na may desisyon bahin sa vice presidente. Pero naagya po'y pundok nga ilag yung lisod-lisoron. Anyway, dili ko maghisgot anak kay politika man na. Pero ang punto nako mao gyud nga do na gyud pundok sa mga tao nga ang ilang plano paghimo ra gyud og dautan. At do na gyud pundok sa mga tao nga kung dunay buhaton ang usa ka tawo nga maayo sanglit kontra sa ilang politika, ilag yung dauton. Aklarohon na ni nato. Kadag gihimo si Gobernador Atty. Henry Iswaminal alang sa kaayuhan sa probinsya sa Misamis Occidental. Pero ang uban nga mga pundok, wala man mo appreciate ani. Sa diya nga siya, congressman, iya man yung gipaningkamutan nga masimento ang mga kabaryuhan. Tingali, 95% tingali. Kaya din sa segundo distrito din siya ang congressman. Bisan asa ka mo adto, simentado man yun. Doon na tingali ubang mga porsyon nga wala, pero lindot na jud kaayo. Pero doon na po yung mga tao nga, mingon nga, mauna muna nga akong punto, maugayod nga, kining doon na pundok sa mga tao nga musulti og dautan. Bisang gali nako, bisag kuan doon na mga tao pud nga kanang masuko panalitan ron nga kining panalitan ang ako gyud isip usa ka obispo ang akong pagtan-aw gyud mao man gayud nga maserbisyuhan ang katawhan. Pero kung usa ka pari dili mo serbisyo, kung usa ka pari walay coordination sa Archdiocese sa Usamis, kung usa ka pari daw nagtuo nga siya independente ug dili siya makiglambigitay o makiguban sa mga programa sa Archdiocese, ako man ang head. Dili tika tangtangon sa imong pagkakura paruko. Tangtangon tika. Kay this is my moral obligation
this is my moral responsibility that the people will be informed what to do concerning the upliftment of the spiritual life of the parish. Muna nga, kung ikaw maghimo ra kag imo-imo din ha, ang kining ang mga family and life, wala nimo gipaapil din sa programa sa Archdiocese. Ang youth, wala nimo paapila sa mga programa sa Archdiocese. Ang mga katekista, wala sila programa alang sa tibuok makig-alayon para sa Archdiocese. Ang mga Bible apostolate, wala pod. Ang kining unsa pa na dina. Unya, mingon na ko, okay lang. Dili maayo. Muna doon na mga pare nga nagpakaroon ingnon nga daw siya murag obispo nga mutambag kuno nako nga mauna. Akong gitanaw ang akong moral responsibility, moral obligation. Ug mauna nga nangusog ako nga siya dili maayo nga magpabilin dinha siyang katungdanan pagka kura paroko. Mao kini no pundok sa mga tao na kini mudaot lang yun kana dili maayo. Niya kita sa Semana Santa hinaot nga imong hinumduman nga atong i-focus ang atong pangunahuna nganha kang Hesus sama nga gihimo kini sa usa ka panimalay nga giduaw ni Hesus. Sila si Marta, Lazaro ug Maria, o gipakita gayon ni Maria nga siya very much focused on Jesus. Ug mao man kini ang ato nga obligasyon, labi na gyud kin kita magampo nga ato gyud nga ihurot ang atong pangunahuna ngadto sa atong Ginoo. Ug mao nga ato gyud ning hinumduman ang panimalay isip usa ka domestic church sinugdanan sa simbahan ug busa ato gayon nga i-focus ang atong unahuna kang Hesus. Ako lang basahon dinhi ang gisulat sa The Anawim. Mingon dinhi, the anointing with costly perfumed oil is a fitting honor for Jesus, the sacrificial lamb who has come to offer himself wholly for sinners. It is similar to one of the precious gifts given to him at his birth by the Magi, the myrrh, a spice used exclusively for burial. Jesus identifies the anointing he receives from Mary as a preparation for his burial. He sees the pure intention of her heart and defends. He sees the pure intention of her heart and defends her against Judas's accusation. The Lord's words help us better understand Mary's behavior. Total abandonment in love does not make sense to those who measure everything in terms of money. We are to see Mary as an example of how we too should surrender our lives in love to the Lord. Inaot unta nga ato ning mahinumduman to fight against the pragmatic temptation of Judas. Let us enter into the spirit of Mary and worship the Lord with pure heart. Jesus, meek and humble of heart, who does not break the bruised reed nor quench the smoldering wick, appeals to us. Are we ready to follow him in making a full surrender of ourselves? Are we of the same mind and heart as Mary, or do we secretly harbor some of the selfish spirit of Judas? We continue to reflect, padayon kita nga mamalandong sa gipakita nga kinaiya ni Maria. Kini si Maria dili ni si Mama Mary ha, ang gisgutan dinhi kay si Maria ang igsuon man ni Martha og ni Lazaro. O hinaot nga ato kining mahinumduman nga ang ato di kini ding adlong Lunes giauhag di kita nga atong i-focus ang ato gayong pangunahuna sa atong manluluwas, sa ato nga manunubos, nga mao si Hesus, nga maoy gihatagan og panig-ingnan usa kasalamin sa kinaiya ni Maria diin iyang gihatagan o gihugasan ang tiil ni Hesus ug iyang gipahiran sa iyang mga buhok aron iyang ikapakita
nga dinha atubangan sa Ginoo ang atong focus mao gayud ang atong manunobos. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulakan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Atong hinumduman nga ugma, Pitsa 31, mao ang Christmas. Akong hangyoon, ang kadtong anaa sa kabukiran. Kamo nga anaa nga wala pagayod maka witness, wala pagayod makakita, wala pagayod makasaksi sa pagsubli sa mga panaad sa atong mga kaparian, atong tan-awon ug atong iampo ug atong ubanan ang atong mga kaparian ugma Christmas alas 5 sa hapon ug sa dili pa ang misa sa Christmas ugma Marso 31 sa mga alas 2 sa kahaponon o alauna hangtod sa alas 4 adunay pangumpisal nga pagahimuon. Busa ako ta kamo nga dapiton, kamo nga anaa sa kabukiran, kamo nga anaa sa kabaryuhan, kung pwede lang moari kita sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception ug sa alas 5 atong makita ug ato nga masaksihan ang mga panaad sa atong mga kaparian. Ug human sa panaad sa atong mga kaparian, ako usab muhangyo nga inyo akong iampo sanglit ako dili man hingpit nga balaan. Aduna ako'y mga kasaypanan, aduna ako'y mga kalapasan, usa ako ka makasasala, naghangyo ako nga inyong iampo. Mga igsoon, kanindot unta kung kita magkahugop, kanindot unta nga kita adunay panahon nga kita magampo ug ato nga ihalad uban sa tong mga kaparian nga musubli sa ilang mga panaad sa ilang pagkapari. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kitang mag-inampuay labi na nining mga adlaw nga balaan. Ato nga pamalandungan ang mga pag-antos sa atong Ginoo. Kay ang iyang mga pag-antos, ang sukli niini mauman ang atong kaluwasan. Atong biyaan ang atong pagkamakasasala. Sayon kining isulti, lisod buhaton apan atong paningkamutan. Ang Dios dili gayon mubiya kanato kung kita musangpit kaniya. Pagampo kay ang Ginoo maoy atong halaran ug maytong dangpanan sa atong mga kalisdanan. Pagampo aron ikaw mamahimong himsog sa espiritual nga kinabuhi. Pagampo aron ang atong tiil dadon ngadto sa gingarian sa atong manunobos. God bless. Mabuhay tayong lahat.